Ari ko no ko ansag ko ninyo kay po adto ko sa Lumboy kay wa naman ko'y trabaho. Mga apply ko drive kay nga ako ang bara. Wa na gyud ni junk na gyud di na makadagan. Nya karon madto ko sa ako ang suod ni higala. Kay mga apply ko drive, balik ko drive og tricycle. Padung ako ngadto sa iyang gayaan di anak ko duol sa ilang girian. Ngari mao ni siya nag-iya sa kuno daghang kay mga tricycle reo. Nagparking ari ko diri mga apply ko. Nag-apply ko driver nila ba. Daghang kay nagtapo ko. Mao ni siya mga katungsok ng mga ako sa mga amigo nga mga taga diri. Unsa gini nga na din napita dong? Lumboy koy. Mao ni Lumboy nga kanang sitio Lumboy. Nya, way bayabas diri silingan. Ni siya mga katugsok no. Sitio Lumboy ni nya. Pati daghana ning tricycle diri nga nagparking. Mao ni ngari ko kay nga-apply ko drive. Ang tag-iya ni di ay si nga tag-iya ni no? Chris. Si Chris nga Montero. si Chris nga Montero. Amigo kay na nako sa una. Nya karon amigo lang gyapon hantod karon. Mao na siya nga naglibog ko og unsaon ako pag ingon ron nga mga apply ko kay 40 man ginamong amiguha nya. Wala mo ko kahibaw og nganong na amigo mi. Gikan pa sa una hantod ron. Naka-abroad na siya, abroad siya dito siya sa Tukoy, Tuyok, Yokto. Dito siya naka-abroad. Mo ni karon niya. Oh. Wapo ni diring parkinganda kay naay parihan ako naong dito asa. Oh. Awa katugsok. Ay, uyog lubi. Pagdagang koy. No. Mo na yung igsuon akong ipangita sa una. Oh no. Ha, ko'y paklaro nyo haron makaklaro mo makatugsok ha. Isa nga na yan dong. Nana, libang pa. Mao din siya di ay hula. Oh, ay nagkuan din nagharvest din siya tanom. Aray. Oh. Oh, siya mga katugsok. Ujawa oy. Oh. Di sa lalim mga katugsok ko. Putik bugas lubi. Oh. Sinipa-sipa tinajak-tajak lang ang bungas lubi. Mara to goy. Ang pangalan na de si Kuan. Si unsay nga pangalan niya dong? Si Joram Guy. Si Joram Guy na siya. Joram goy. Mao rin ni siya mga barkada sa day ni kanang naa sa taas no. Ngawa, unsay porma. Kana. Dong Joram Guy. Mani ho. Oops, pag hinay ha. Grabe yung pagkaigsuunan ako. Maoy kinatkatan sa do. Op. Langgoy dyan. Mano siya gitawag og Joram Guy. Mao na yung gikuha mga katugsok lisod kayo. Tigin mayano, mo ni gingon lagi nga basta paningabuhi bisin pag unsa pagkataas sa imuhang sakunon musakag ka paningabuhi sa ni. Diha ni mo makita og matugkad ang mga kinahanglan sa isig usa ka nato. Daw. Mao na siya mga katugsok, Ila nang ipangbitbit ang gisaka ni Joram Guy. Nindot kayo. Okay lang, salamat kayo nga. Mao dito siya yung mga subscribers o followers na mo sa Tres Bakak Janwa Mix TV. Labi na sa kuang channel Totong Tugsok TV. Meanwhile, ngari ko paingon sa kauban ng driver kay mangutana ko kay nga-play pa man ko. Ako pa utanon og madawat bring hitso ka ha. Pungot ako. Brad. Aron tagiya Brad nyang. Paminaw nimo og
Madawat ko sa paminan mo brad og mga apply ko diri. Madawat ko brad. Dawat ka eh. Unsa may akong insulted to niya brad? Kana lang kag nagpabay bakante. Kuan, may bakante siguro din dawat. Ah, Drive yun. nya asam rong tagiya brad. Ito man to sa sulod. May unta brad og maluoy ni tagiya ko brad nya. Dawaton ni ko kay. Kuy bugas banlay brad. Paitay. Sige na kung kaon og saging brad, ang akong negosyo brad, ang uban, akong kanon lungag pares ko ginamos. Kaya ang ako ang nabara dito sa mua, kirgahan to na kong saging. Nabali man tingkil biring. Kaya wala na yung kadagan. Di nakadagan kayo ana. Bali ang tingkil diri na. Mauli kay brad nya. Gusto na ko nga mo-drive ko diri brad. Salamat kay brad. Tubangi ko brad ha. Sige lang kaya makasoto, makasoda ka. Oh, okay. Kuan, maayo to. Balik na ko kag drive ko. Oh, thank you kayo brad. Thank you. Ka pamasero na balik. Oh, salamat kay brad. Thank you, Espiri, salamat. May tayo ato na kong tag-iya mga katugsok. Magawas to ron. Oh, mugawas na ito. Ingon akong brad oh. Ito na usay dagan. Oops. Kada sila brad. Madto na sa tag-iya. Dili. Madto mo dong. Madto mo sa tag-iya. To kwaon nila ni kwaon. Oh, kwaon din na day. Kwaon nila. Sige. Okay mga katugsok, kato siya mo to ang ako ang amigo unya. Tapangan ko niya og apply ron di kabot to kong amo. Nya, akong amo naman noon. Ang ilang amo. Nya, mahimo sa gyapon na akong amo ron basta dawaton lang ko sa pagka driver din dapita. Tricycle driver. Sweet lover. Ay na siya yung mga katugsok no. Set out ko sa tanan Tagalumboy og sa tanan gyud nga mga subscribers o followers sa Tutong Tugsok TV un man sa Janwa Mix TV Tres Wakak. Shout out ko diha sa tanan namong mga amigo o kamiguhan. Labi na gyud nga tagi sa tagiya ni si Dudong Chris sa tayo apelido niya. Si Dudong Chris Montero. Ang iyasang papa nga ako asang kabro sa day si Boss Montero apelido. Okay ra kayo, daghang kay salamat ninyo mga katugsok. Ako di ay si ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong channel Tutong Tugsok TV ingon man sa pag click sa bell icon para nga kompleto mo sa among videos tanan. Daghan kay salamat, way puas sa salamat kaninyo. Okay mga katugsok no, mao ni siya di ay ang masakop sad ato akong giingon nyo sa tag-iya sa tricycle nga akong applyan ron. Mao ni siya mga tao nga nagbuhat sila og ice cream. Perteng lamia sa ice cream diri napita. Kinsa tong ganahan nga mga katugsok nako nga subscribers o followers nako. Kontak lang mo sa ko ang page sa ako ang Facebook. Ganahan mo sa ice cream nga makatilaw mo sa ice cream nga ilang gibuhat ron diri. Ang tag-iya mao gyapon ang tag-iya aning tricycle nga akong i-apply karon. Si Dodong Montero ang iyahang apelyido. Makit-an ninyo diri gyud sa ganahan mo kinsa to mga tindahan, ganahan gusto mong baligya. Oh, intero kang ice cream gyud tibuok bawal kuha. Perting lamia ang kini sunan kag di kinsa may di makalami og timplada sa ice cream nga ang mga manluto ay mga bungot sa okok masan na mga tisuyon masan ni. Pareham na ko basta may tao. Okay kayo no mga katugsok. Da para kering nagduwa og basket usa na siya nga manluto ay sad ang purma pa lang daan ice drop na. Okay mga katugsok. Usbo na ko no. Kinsa tong naginganlan nga tindahan og pumiligya nga klaro ang ginansya sa matag usa ninyo ka tindahan. Klaro na gyud kayo kay mo nay pinakalami kanon basta labi na gyud matinguan. Porting bugdawag samot nyong utok. Pero ang lami gyud kayo kana tinginit. Kay basta humang kakaon inikit-kit nimo tagamtam gid mo ang iyang templada tungod kay ang nagbuhat mga batanon pa. Espretado. Espretado. Diferensyado day, diferensyado. Kanang kuan ba may sila mo kuan ba? Experience ba? Esprensyado.
sa ice cream. Mao na siya ako na naa diri sa Sitio Lumboy ang ilahang buhatan. Kanang balayay. Kana naa diha ang buhatan nila sa sod. Peti paging pagkaninduta. Lami pagkay templada. Purti pag yung pagka simple na. Limpyo pag yun kayo nga pagkatrabaho. Oh, barato pag yun kayo. Dili mo may tabo nga di makaginansya. Limpyo pag yun kayo. Magganahan pag yung kag maayo. Kay purting lamia sa templada. Inikatilaw nimo ang imong asawa makaluhaan pa ug may swerte. Ang sample, haron mo makahibaw. Tagay kong sample dong, haron mo tuog sila. Pakitaw na ko sila kung saon ako pagkaon sa inyong ice cream. Wa pa gani ko kakaon. Tilagak na naway na ko. Perti na gilami agad. Mao ni siya mga katugsok. Nagbesin pa og mismo sa inyong gilingon ng mga nay mga tindahan. Nga nitanaw anin sa nila nako, kutob sa itanaw. O ganahan mo karon inigtilaw nako ug unsay sa ipakita nako ninyo ang kalami sa ilahang negosyo nga ice cream diri napita kay ang nagbuhat puros mga batanon kana siya usa tayo isa ni sagit duha tulo ang nisyagit upaw moto ika upaw upat moto ika upat unya ay kalima to asod ang ikaunom ako number 1 ko. Bungot sa ukok. Bitaw din dito daghan. Kuan ni sila kabuok, 16 ni sila kabuok ang manghimuay ice cream. Mao na nga ang templada klase lang 40 ginamia. Mga batanon pa nanaw nagdagan Wow! The best nito. Manyana ang ice cream kalami sa ako ang amo diri. Awa, kita ninyo? Usar gani akong gipangayo. Pero iyaging giduha. Kay tungod pinanggay ko niya. Kay ang templada bisig wa po ko katilaw, purti ng lami Dim dut lan lagi. Aw silupin man ni. Bungot okok mo to. Mambangag ani. Kita sa bangag. Kining hinam-hinam na ta kay patigin lami Wa yun. Udah. Busulot na. Wow! The best! Nawa mga katugsok. Unsa ning timplada sa ako ang amigo. Nga akong amo. Mo nilang ice cream. Mga katugsok. Pinipig ice cream. Unya, napag si kauban ani, ang klase ani, kini sample pa lang ninyo hang. Kung gusto mo, gusto ani. Perting lami ani. Ingnan ko ninyo. Tawag mo aning kanila sa akong page Facebook. Tutong tugsok. Tagay mo ni dali mi kay brad ano mo ni bisig usa pa ka dump truck. Dali daghan Factory ni ice cream tanawan ninyo kung unsay lamang. Wow! Kita nyo ako nagtulas sa kalami. Pinakadabis. Dodong Montero, Pangita, Sitio Lumboy, Barangay Abukayan, Balanban, Cebu. Kitang taga Balanbanon, kung ganahan mo. Dali na mo nga rin. Tanawan nyo ni, pinipig ice cream. Kaya may ang nagtanaw, nagtubod, laway. Naglaway, ba't na nagbuhat? Amigo. Nuuya sa doy. Tilagak mga laway ako, nang hatang nga usar, makatilaw sa siya. Dapat, mga dapat. Mga dapat. Aron sad makasulti giga brad og unsa kadabis ug kalami sa iyang ice cream ni Dudong Montero kaning Sitio Lumboy. Kini siya brad, gitawag niya og ice cream pinipig.
Mo ni siya. Pinipig ice cream. Katong tilawan. Grabe. Oh, Lamig anda. kayo, Oh, mauna dia. Mga katugsok. Ang nagtanaw sa kong channel ingon man sa amo ang channel John Mamis TV. Diri ko taga tanan taga Balanban. Tawag dito sa Ciudad Toledo. Manorias, Manorias, Istorias dai. Dool ra kini, Sitio Lumboy. Unahan ra gamay sa Pundol. Inikabot ni mo sa tulay. Naa diri ang iskina para Lumboy. Saka mo pangutana mo ang asang balay ni Jodong Chris Montero. Diri sa Sitio Lumboy. Makita ninyo tudluan mo. Naa diri ang ilahang buhatan aning ice cream. Mao ni siya mga katugsok ha. Nga, ang kailangan magkasulit sa vlog. Mayo kayo saktos timpla. Lahi sa uban. Timplada, porting lamia. Kay naatanan gigamit nila ang timpla sa klasik-klasing mga experiment sa timpla aning eskrima. Mao ni nga ang kadami og lalaki ang makatilaw Magpangita. magpangyod. Oh, tungod sa kalami. Grabe mi ayon. Mura kang nagsakas bukid ba oh? Pinuha. Oh, kita mo mga higala. Pasayaw ka king oh. Oh, duulan ni ninyo din napisa akong kingon. Siblek di mo ganahan. Ganahan kay ko? Kamu pa? Oh. Karon. Haron ninyo mayroon. Ako yung ipakita ang pangan sa ice cream pinipig. Ang natural. Gano'n? Oh. Pinipig. Special. Crush. Basa ka muna basa kay nagkaon ko lisod yung pagbasa. Nya picturan ko ni, ipapilit ko ni mao ni akong itabnil haron di gid mo malimot. Ha? Kita flavor tong, 5 flavor tong. Oh. Sige lang, 5 ka flavor ta. Ha? Kita na to ha, kita ha. Oh. Mara sa kuan. Picture. Mao to siya mga katugsok. Siya sa kukaon. Kay labil ni agad. Ito ba? Itaan nyo ang kabasahan mo flavor. Ako itabnil sa ko ang salida karon makitaan nyo. Tanawan ninyo mga katugsok din sa mga Balanban. Lungsod sa Balanban. Mao na kaya duulan ninyo ning tagian ni naa sa Sitio Lumboy. Naa din nagpuyo. Kung tanan mo ilado kini. Kay usa na siya ha tagya nga sa akong gi-applyan nga tricycle. O katong mga pasahero driver sa tricycle nakahibaw na nga naay mga negosyo diri ang amo sa sultian og tagsa-tagsa ang mga tao kay bisin day og nasa may maguyod didto na madanga rin nga ganahan aning tindaha. Di posible di mo ganahan basta maka-inyong matayawan. Karon din makatuo mo nga dili ni ako pagdahay ko pag sobrar yung kayo para nga tuo lang mo testingin yung tilaw haron makahibaw mo og unsa ka tinod ang akong gisulti. Dodong Chris Montero ban siya ang pinanggang amahan og iyang asawa sa pamilya tanan mo peta Intiro. Dodong Chris Intiro og siyang amahan Intiro.
Oh? Hmm? Kung amigo. Mau sa flavor lahi sa hapon Dahil oh. po ni siya nga flavor. Lahi na nga flavor oh. Suwayin ninyo para hibawaan ninyo ang tinuod nga kalami. Mao na dia. Sakto na mga brad. Nol sila mga kasuksok. Kung lami man kaya ng unod. Pwede ginamia. Cambut lagi tapi lami kaya ano? Ngun ana imong mabuhat kung imo na yung matilawan. Ingna kung butbuton. Tinuod gina. Mao na pakitaan nyo diri. Sitio Lumboy. Iniglabang tulay sa gikan sa Pundol o gikan mo dito sa Blamban. Iniglabang tulay sa Bukayan. Gamay ra kay diferensya dapit sa tuo. Paduong mo nga rin sa Toledo. Makita nyo yung iskina. Tangas mo, way lain. Pakitaan ninyo si Chris Dodong Entero. O siyang ayang amahan. Naara diri, ilado kayo. Kay sa ko nang giingon, usa siya sa tag-iya nga sa tricycle ron nga ako ang gidriban. Okay mga katugsok, moro to ha, kinsa tong ganahan. Duo lang mo, og di, sampit lang mo nako. Kay dumduman ta mo. Dia dayon. Dire. Mao na siya. God bless kaninyo tanan. Sa kita og sunanaw. Ayaw ninyo kalimti katong akong gikaon, pinakalami. Mao ni siya pangan. Akong picturan ang flavor og ang iyahang templada. Oh.